Kumusta di ay mga dudes? For today's video, na di ay midiri karon sa Rojas Avenue, diri na sa Davao City. Ug karong adlaw, special kay ning adlaw no, kay birthday sa atong pinalanggang Tatay Digong. Karon ding adlaw mga dude no, kay March 28, 2025. Tara sabay mi ninyo. Let's go. Makita nimo bisan asa mga streamer, mga t-shirt ug mga banner nga puno sa suporta ug pasalamat kang Tatay Digong. Diri nga side mga dude no, kay naa sila libre tubig diri lugaw ug naapod sila lemonade diri free ra ni siya diri dapita. Ang stage puno gyud og kasadya. Feel kaayo nato ang energy diri Dili lang ni selebrasyon, kundi usa ka panagiusa sa mga Davaoenyo ug mga fans ni Tatay Digong sa tibuok Mindanao. Gikan sa tanang dapit sa Mindanao ug bisita pa gikan sa laing lugar na nagkahiusa ang katawhan sa Rojas Avenue aron ipakita ang ilahang gugma ug suporta.
unta ng mga tao sa Malacanang o mga tao sa ICC karon na minaw ka nato. Bisan sila walay mga kasing-kasing, dapat unta ilang dang-aw kining tao, sea of humanity, longing for the return of our beloved Father. Mga higala, una ko magpadayon, gusto ko Sa ngalan sa tanang nitambong og nag-celebrate sa birthday ni Tatay Digong. Salamat sa pagpakig-uban sa dakong adlaw para kay Tatay Digong. Dili lang kini kalipay nga selebrasyon, apan ginapakita pud nato ang gugma, pagsalig ug pagpasidungog sa 80 ka tuig nga kinabuhi nga puno sa serbisyo. Tatay Digong, daghan salamat sa imong kaisog, malasakit ug walay puas nga pag-alagad sa katawhan. Kami ania gihapon, makighiusa, makigbarug ug magpadayon. Malipayong ika-80 nga adlaw natawhan, Tatay Digong, gikan sa masa para sa masa, hangtod sa kahangturan. Daghang salamat ug padayon sa atong panag-iusa.